Hi, this is Mardy once again and welcome to my channel. Hello mga ka-vlog! Welcome back to my channel. Karong adlaw atong hisgutan ang usa ka musikero ug aktor nga nagpabilin sa kasing-kasing sa mga Pilipino, si Ariel Rivera. Gikan sa iyang mga iconic nga awit hangtod sa iyang mga pelikula, si Ariel Rivera naghatag og dako nga kontribusyon sa atong kultura. Karon atong tan-awon ang iyang kahimtang sa musika, acting ug ang iyang personal nga kinabuhi. Busa maglingaw-lingaw ta ug magtan-aw sa journey ni Ariel Rivera. Ready na ba mo? Tara, sugdan na nato. Kung bago pa ka sa akong channel, ayaw kalimot sa pag-like, comment ug subscribe. Ug aron ma-update sa sunod nga mga video, palihog i-click ang bell notification sa ubos. Ug naglaom ako nga dili nimo i-escape ang mga ads ug palihog tan-awa hangtod sa katapusan sa akong video. Si Jose Ariel Jimenez Rivera nga mas nailhan sa professional nga ngalan nga Ariel Rivera natawo niadtong September 1, 1966 sa Manila, Philippines. Usa siya ka mga awit, kompositor ug aktor nga nahimo og usa ka tanyag nga personalidad sa industriya sa musika ug pelikula. Nakaila siya sa tawag nga Kilabot ng Koliyala, usa ka titulo nga una gihatag ni Haji Alejandro sa dekada 70. Si Ariel Rivera usa ka graduate sa kursong arkitektura sa Canada ug nagsugod og pagtuon sa psikolohiya. Apan ang iyang talento sa pagkanta, aksidenteng nadiskubrihan ni Vinnie Satorno samtang siya nagbakasyon sa Pilipinas ug nagkanta sa kasal sa iyang ig-agaw. Niadtong 1989, nipirma si Rivera og kontrata sa Musico Records ug BMG Records. Ang iyang debut album nga gisugdan sa iyang pangalan gipagawas niadtong 1991 ug ang unang single nga Sana Kahit Minsan nahimong usa ka hit sa pop R&B crossover nga musika ug nakaabot sa number 1 sa mga charts. Ang album nakab-ot ang 3 times platinum status. Sa 1992, gipagawas niya ang iyang ikaduhang album nga Simple Lang nga nakabot usab ang 3 times platinum. Niadtong 1994, nagsugod siya sa pag-record sa bagong material para sa sunod niyang album nga gitawag og Photograph. Ang album gipagawas niadtong 1995 ug nakab-ot ang gold status sa Pilipinas. Bisan pa sa iyang mga commitment sa acting, nagpabilin siya nga aktibo sa musika ug niadtong 2008 nagpagawa siya og album nga Once Again nga naglakip sa siyam ka original nga kanta ug mga covers sama sa Kung Ako Na Lang Sana ug Michael Bolton's Go the Distance. Si Ariel Rivera nisulay og acting niadtong 1992. Ang iyang unang nga papel bilang bida sa pelikulang Bakit Labis Kitang Mahal naghatag kaniya og Best Supporting Actor Award sa 1992 Metro Manila Film Festival. Gisundan pa kini sa mga papel sa mga pelikula nga Ikaw in 1993 nga kauban si Sharon Cuneta, Isang Sulok ng Mga Pangarap in 1994, Anghel na Walang Langit in 1995, Minsan May Pangarap, The Gucci Family Story in 1995, May Nagmamahal Sa'yo in 1996, Ikaw Pala Ang Mahal Ko in 1997, ug Bata-Bata, Paano Ka Ginawa in 1998. Niadtong 1999, si Rivera maoy nagdula sa papel ni Rama sa musical nga Rama at Sita nga giproduce sa SK Entertainment ug gipahigayon sa University Theater. Sa mga sunod nga dekada, nagpadayon siya sa pag-apil sa mga teleserye sa GMA. Nagbinyo siya kang Jelly de Belen, usa ka aktres, niadtong December 22, 1997 sa Santuario de San Jose.
Nag-release sila og pelikula nga Ikaw Pala Ang Mahal Ko nga gipagawas 5 ka bulan sa wala pa ang ilang kasal. Ang magtiayon adunay duha ka anak nga lalaki, sila si Joaquin Andres na tawo ni adtong January 29, 1999 ug Julio Alessandro na tawo ni adtong November 6, 2000. Hangtod karon, si Ariel Rivera nagpabilin nga usa sa mga pinakadako nga pangalan sa musika ug pelikula sa Pilipinas ug nagpadayon sa paghimo og mga kantang nakapukaw sa kasing-kasing sa iyang mga fans. Daghang salamat sa inyong pagtan-aw. And according to a famous quote by Willow Smith, "Don't be afraid to be yourself. And don't let anybody tell you that that's wrong, because the best thing is you." Special thanks to my source from Google, enwikipedia.org, photocredits2, manilastandard.net, and inspirational quote credits2, quotefancy.com.